atong mabatunan higala kinabuhi walay katapusan. Unsa man paunsay tutulong ka kay Ginoong Jesus, makabatun ka nila maong kinabuhi. Pagtuo mo'y gikinahanglan ang kaluwasan bilipa, ang kaluwasan karuna. Busa sa imo may butang ng kinalusan na kay mga sinukaw kalingon, huwag na lang kumudawat sa Ginoo. Baka masayo nun sa imo unahan. Nawata ang Diyos karon sa inyong kinabuhi, kay siya buhatag kanimo sa inyong gikinahanglan. Kabawasan kanimo ihatag mo sa Diyos. At sa mga problema iyong masinabihan, nakasinapit ka ba ang anxiety disorder sa imong kinabuhi? Dear Christ, kung sa ka na